Maayong gabi mga kasulig. So, please welcome to my YouTube channel, Remy J. Labahos. So, our topic this evening is akong pangutano ng akong byuda nga inahan. Nganong sa pagkakaroon, wala pa man siya naminyo. So, atong paminaw ng iyang mga rason. So, ingon siya saba daw Romeo, ayaw siya apil-apil. Apil-apil nato. Kay kinahanglan iyang tubagon ang atong mga pangutana. Mahal pagsulo dia. Ma, Suluha. pila nakakatuig wala naminyo? Daga. Ha? Ambot to na to. Dugay na. Ganun sa nagsugod. Ambot. Pila nagali? Nalimot ko. So, sugod atong 1979 Ambot. 79 o 1982. Pag 1982 na to, byuda na ka, di ba? Sa dihang gibi na nipanaw na si Papa, unsa may imong gibati? Sa bati, mga kagulanan. Mga kasubo. Tuway kalipay. Pila ka tuig ay imong mapag-antos ma Di Bag- ma. bago ka naminyo pag-usab? Pagkatuig. Na. Daghan. Dami na pagkabalo. Daghan. Wa na banan. Luoy ni ako mga anak. In town. Nag-antos sa ngaway pangaon. Magani kay nakatabang ako maisuon intang buhi sa akong mga anak. Gagmay pa silang panaw na akong bana. Oh, Grabe daing kapait ug kasakit nga gibati sa akong inahan. Sa pagbuhi ka namo, isip iyang mga anak. So, pasensya na diri sa balay kay Pasko pa kami kanunay, no? Kay dili ipatanggal sa akong inahan. We are always celebrating Christmas in our heart. Okay. Christmas is every day. So, there's always happiness in our lives. So, another question ako kang mama. Nganong naabot man ka diri sa Bislig, mama? Nga taga Bohol man ka. gida lamang ko pagkabalo nako kay magunsa man ko nga daghang kong anak, unom ka buok anak, kidako sa akong maisuon. Pasalamat po ko kay tabang ta sa buhi sa akong mga anak. Mana? Pagkapait sa gibati sa akong inahan. Di na feel niya na kinahanglan gi siya makigbisog sa hagit o hamon ng buhay. So lisod baya magbuhi sa unom ka anak? Imagine. So pero nakigbisog siya. Mitabok siya og dagat, mianhi siya sa Bislig City na Nimpalad. Og sa dihang niabot na kadiri sa mga Guayma. Asa man ka party, sa Bislig nagpuyo. Tarapam. Kanus ato ma 1986 daw siya niabot diri sa Bislig. Og nanimpalad usab siya sa lugar didto paingon sa Danipas. Ma, di ba nakita nimo nga dili lalim mag-inusara? Nagkinahanglan kag kaagapay sa imong kinabuhi. So, sa pag-abot nimo diha sa lugar sa Danipas, ma, kinsa man ang nahimo nimong kapikas sa kinabuhi? Ang nahimo nung kapikas sa kinabuhi, kabuutan ni Clarito Oranza. Manggi panggaon sa akong mga anak. Way magmahay akong mga anak kay katubuutan. Maayo magdala. Way labad. Muna. Grabe gyud. No? God is good all the time. Giplastar gid si mama. Naminyo siya sa usa ka buutan nga lalaki nga nagngalang si Clarito Oranza. Iya haming gidawat isip iyang mga humagbos nga mga anak. So, ako nga kinamanghuran, si Romeo G. Labahos, sunod si Danilo, si Hasmin, si Junior, si Melchora, o si Maria. So, kaming unom gidawat mi niya sa kinasing-kasing. So, nagdako mi diha sa iyang mga kamot. Og sa dihang miabot ang panahon nga nawala na siya, nakahuman na usab ako sa akong pag-eskwela na mahimo na akong usa ka teacher. So, dalaygon ang Diyos sa tanan. Nga din gihatagan kami instrumento
nga makahuman sa among pag-eskwela. O nakahuman usab ka ako tungod sa scholarship nga gihatag sa PESPAS ako ha. So dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Ang sunod na ako nga pangutana kang mama. Ug karon nganong ni anhi namon pod siya sa asa naman pod siya nagpuyo sa dihang pagkahuman na namatay na si Clarito Oranza? Sa tabon. Diretso ba ka ba sa tabon o dito sa Castillo? So nag nagunsa man ka sa Castillo? na simbali dito ko sila nipa, simbalhin na lang ko kay tungod sige mo kong dumdum sa kumbana ni Clarito Oranza matong nangita ko balay sa tabon. Kay ang among balay sa Castillo nasunog man kanang gitukuran sa Kaisan. Manang diha na ko sa tabon. Na may offer sa tabon dito na ko pudyo asa man ko nga eskwela naman, enrollment naman. Naman na. Pagkapait sa iyahang na experience o iyahang nasinati sa tibok niyang kinabuhi. Kami iyang mga anak, nangaminyo na usab kami, aduna na usab kami, mga kanya-kanyang pamilya. So ako isip usa ka kinamanghuran nga anak. So ana ako kanunay kang mama sa iyang kiliran. So na feel na sinati usab nako ang iyang mga kahigwaos o mga kasinatian sa kinabuhi. Labi na pod ako mga igsuon kanunay pod sila nagasuporta. Hangtod tinuod sa dihang nibalis na siya sa Castillo Village. Grabe po diyang kasinatian kay nasunog po ng iyang balay. So luoy kaayo siya, mo tuwa siya choice nibalis na pod siya sa tabon. So diri sa tabon nanimpalad siya. Duha ka lugar sa tabon ang iyang napuy-an. Una, didto sa Byron Street. So diha sa Byron Street sa tabon ma, unsa may mga kasinatian nga imong natagamtanan dihang dapita? Ay, kapait ang tagiya sa balay akong gipuyan. Mano nangita ko kalinaw nga akong kaugalingon pagpuyo. Kay aron wa nay mga problema sa kinabuhi sa akong kaugalingon. Pait ni wa tay balay. Orang ni anak ko diri sa kalubian. Nakikita na ko akong gipuy-an. Kaya nanikamot man si Romeo. Enta makakita may balay at puy-an. Ama? Okay, salamat kayo inahan sa imong pagpangitag paagi nga diin matabangan usab nimo ang imong mga anak. So dalaygon ang Dios sa tanan tungod kay gihatagan kami instrumento nga makapangita og balay, makapalit og balay pinaagi sa pensyon ni Clarito Oranza. So salamat kayo Tatay Clarito Oranza sa imong kanunayang pagsuporta bising wala ka na pero na may imong SS pension nga imuhang gi-grant sa akong inahan. So dako na kay nagkahimuan sa iyahang kinabuhi. Pasensya ka mo nga permi may Pasko diri sa among balay na ay mga everyday Pasko na mo diri is kada adlaw. Na ay pa yung mga decoration sa Pasko, no? Nindot kaayo. Okay, ako sa tong gikuan ha. Gintirap sa ko gamay pawa sa stress. Ang sunod nako nga question ka mama. Unsa nga sunod nga lugar ang iyahang napuy-an? Kalubian. Kalubian na ako Unsay makasinatian nimo sa kalubian? kalinaw. Nga wa na'y kasamok. Kapsay sa kinabuhi. Kalabi na wa na'y bana. Mahusay. Di na pait. Okay. Dalaygo ng Diyos, nagapaigo sa tanan o sa mga nanginahanglan. Ang akong inahan, nakapalit og balay diri. Nindot kayo ang lugar, tahimik, walay mga kasamok. So, bisag Pasko mi kanunay, naningkamot kami nga magmalipayon, buo nga mong pamilya. Sa tinuod ni balik na usab kami sa iyang kiliran, kay puro naman pud may mga ulitaw. Si Kuya Danilo, ulitaw. Si Kuya Buhol, ulitaw. Og pinangga pud ko, kay labaw po ko ulitaw ng dako. Buwag po sa asawa. Ako ang bunso sa pamilya og nimalik mi sa kiliran sa akong inahan.
So akong inahan bisag sa puton, pasensya mo nag-interview na ako nga naghigda siya, kay gikapoy siya. Hibaw ba ang dalaga, sensitive ang iyahang body, ang skin. So kinahanglan magpahuway. So pasensya pud mo kung ngit-ngit mi gamay, kay hapit na mi giputlan og suga. Tagyaw-yaw nga akong inahan, Pasko man unta. Nganong putlan pa man putlan pa man tag suga. Wala ko ma, di man lang Pasko ma. Marso naman ron. Okay, salamat sa inyong pagtanaw mga kasulig. Shout out mga kasulig. Please subscribe and support my YouTube channel, Romeo G. Labaos. Mabuhay!